Ay, ang mga apo. Pero buyag. Mga kwarta biya ka na, nay. Mga apo na... John. na Nagpa-check up ko sa hotel ganay, repair ang kong doktor. Ang bago na maghila. Itagaan kong grosita, kuan. buyag. Itagaan kong grosita nga. Usang kabayan. Bati siguro kog to. naong. Pero akong mga apo, mga gwapa, Gwapo nagwapa ni mo. Para leptospirosis Ah, bakit din yung gawa po yan, oh? Gano ko kay leptospirosis kanal ko Ang gwapa na ko. Dik. Ginay mo rams ka buhay gana istoryaan natay pamati eh. Oh, buhay Buwan na gana. isok. Buwan Ay, mo. kailangan. Yan. Dalawa pa. Makaobliga sa atong kaugalingon. Ay, sige. Tikin. Ay, kinata. Amen. Pupon. Saan na finger, pi? Waswasin na to si Arping, waswasin niyo tayo na lubagi. Ay, king. Na waswas sa gyapon ka. Napaki siya. Hi. Eh, gwapa na ang apo. Oh. Siya. Kuhain na rin ninyo tabon ng kaning sauce base. Kuhain. O bang isda, dali. Asa ko Ilang klok na siya. ana ang ba? Nag-limpyo na kaling kwarto. Oh. Pangaan. Nabuni. Dali, dali. Nabuni ko rin ang tangan na nagsupa o pati. Kalipin. Ari, ting. Ping. Visit. Atarong, ping. Magkanta, may masikat ka. Dato mo. Busog na ka? Ping. Be? Ha? Hmm. Saman. Ang apo, pera buyag. Gawin lang akong ikuan naman.